Dia mau ni kung uyuan ang gwapo. Dara kung maguwang na. Ito. Pertama gitu. Piso ko na. Tres. Tabang dito. Ito ako pinapulot ko. Ako mapasan ko to. Mukuhan ko, mapasan di pilang bulpit yo. Piso. Oh, makapasaan ko sa 60, wala kwarta na ko. Ano tayo sa sita? 100. Pulpit. Wala tayo na din. Matong tabon kumanda. Patay mo. Ano yan mo? Tatay eh. Ano kung iwaga. Nang murbas. May lain. So, karang akong mga TikTok nga video. Saya tay. So, sayo TikTok. Ya, unsa may purpose ug mahubog ka tay? Unsa may purpose? Ug mahubog ka, masayaw ka. Ha? Kubet. Muna iris kurong do kubet.